and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Naibong si Michael nga mingaw sa iyang pag-abot sa ilang bahay. O giyang niabot siya sa taas, nakurat na lang siya. Dihang mo'y misugat niya sila si Estela o Gubita uban usab sa mga katabang sa bahay. O mikanta og happy birthday. Nalipay si Estela o Gubita. Labi na si Michael. Hain mas Emily. May balibad siya, Lola. Maistila. Wa pa sa kung mahibaw nga ako na irong birthday. Kung nahibaw pa ko, nahinumdum pa, madagyot na ako siya. Pero, unyang Friday, nagsabot mindaan. Ako siya dadon. Nahala sige. Unya usa pa may dugayan ta. Tana mo sa komedor. Ipablow taon na ang candle sa cake, tiha. Dali, nak. Blow your candle una. Human ka mag-wish. Kita ka to, Deng. Malipayo na kayo si Madam o si Ma'am Estila. Labi na kayo si Tudong Michael. Maupitaw, no? Wag yung ko magahom nga makabaton pagkalinaw ni ilang pagpuyo. Kay ni Adto, labihang kontrahan ni Ma'am Stella si Dong Michael. Ay, maog kayod. O karon? Hala na! Malinaw, nagayod sila. Yun na, Patring. Ato lang ni ha. Saman. Karon lang kumangutana ini ba? Sige. Nahibaw sad ko nga hangtod ka. Wa sa gyud kay kaisog pagpangutana kang Madam Vita. Ay, unsyalan lagi. Ato ra gyud ni ha. O, lagi? May idea ka o kinsagi amahan ni Dong Michael? Why? Wala, why? Pero, masabot nga, labihan ang kasilat ni Ma'am Estila sa mga pangitabo siyang kinabuhi. Kay, umahubog na nino. Hala na! Mag-wild man! O, maulpay munta ng iyang anak. Na, maulagi. Unya karon Tring, nga maayo naman ang ilang mga kabubuton nilang inahan ug anak. Hangtod na si tiya ni Jovita. Pasinog may baw na sa tao kinsagid ang amahan ni Dong Michael. O way siguro, kung mukalit lang tugpuyo tipo nila dinhi. Ay, ang butlo man ka ha. May pao ang raon niya na nato. Og laing pangutana Tring. Siya lang. Nga naman sad ka nga, wa man sila magkadayon og sa amahan ni Michael, no? Nakagwapa ni Ma'am Stella. Og maayo sad og kahimtang. Ngano ka, no? Mao ka na'y pangutana nga sila ray makatubag to, Deng. Patreng, dali na mo diri oy. Daghan pa rin mga pagkaon. Sige na mo oy, ay mo kauwaw. Dali na. Hala. Deng, kana Deng. Ay, mula kayo klaro tong pagpangaon na to kanina, oy. Kay maulaw man ta sa atong hungit. Dali, kay kita na lang dali sa lamisa. Pasakon ko sab sila. Una lang dito sa lamisa. Hala, sige. Pasak silang tanan, Deng. Nalipay kay ko, Michael. Nga gidawat mo sa dakong kasayon ang pagpangayo ko og sorry nimo. Buutan ka gyud nak. Labihan ka buutan. Ay napaghilak, ma. Kalimtan ta na ang tanang mga nanglabay. Ug isipon ta nga, damgo lang ang tanang nahitabo. Salamat, nak. Ma, Salamat. Tuod di ay, kung niya si Emily, makuyog unta tanga tulo pagpalit sa gusto mong irigalo ko nimo. Unya magkag Friday. ma. Kana kung way mga kakulian. Pero nga nung ingon man ni Ana, nagsabot naman ka mo. Okay kay si Emily, ma. Pero si mama niya, kanuna niyang gibantayan ang mga lakaw ni Emily. Unsa? Apan nga naman. Kasi gusto na ko nga may mong boyfriend siyang anak. Nga no, good. Tuod kay may lain siya nagustuhan alang kang Emily. Mao ba? Pero dugay na mong may relasyon si Emily, dili ba? Oo, ma. Mag 3 years na. Gani, nagplano naman taming magbinyo. Human may magkatapos sa eskwela. Pero misupak ang iyang mama mao nga nausab nga mong ikasabutan nga magbinyo. Dili na problema, nak. Kung gimahal ka usab ni Emily. Kung gusto gid mong duha nga magminyo, ako'y mahibaw.
Misada si Emily sa iyang inahan, ma. Nga manrabaho na siya balik duha ka tuig. Una may pagkasal. May uyon lang sa ko. Pero gibati kong pagduda. Gabasin og mangitag paagi si mama niya nga di gyud mi magkadayon. Ug adto may minyo si Emily siyang nagustuhan. Kisabay familia ni anang matawag tang karibal mo. Nga mao may nagustuhan siyang inhan. Ilado sa bayang pamilya, ma. Gani, familiar ni mo ang iyang apelyido. Ha? Unsa may apelido? Samunte. Rafael Samunte ang pangan. O ambot o siyang relasyon sa tao nga nagluwas ni mo na na disgrasya ka. Si Mr. Ido Samunte. Unsa? Mo na iyang pangan, ma. Rafael Samunte. Rafi ang nickname. Mao ba? Managsama silang family name ni Edo. Oh, Siguro apag dadin hiyo niyang Friday si Emily. Gusto ko nga magkasuod mi. Ay, hinumdum ko. Din sila inahan og anak sa ato, dili ba? yes, ma. O mao to ang unang higayon nga dinhi sila. Nahinumdum ko, Michael. Pero ni atong higayon na. Napuno pa kus kasuko. Kasamok ang akong huna-huna. Sorry, nak. Nagkasabot ko, ma. Sige ha. Unyang Friday, siguro ang ni agad si Emily. Paringhaon ko, ma Estela. Gusto si Lola Jovita. Gidungog na si Diyos ang among mga pag-ampon. Nga mausab na si Mama Estela. Nga iluhon ako niyang iyang anak. Ug ang bahin ka sa matuod kong ama, no? Dili maayo maghandong pa ko nga masayran ko. Ug kinsa ang matuod kong ama. Di na kinahanglan. Aron sa hingon, hingpit ng malimtan sa kong inahan ang mga panghitabo siyang kinabuhi. Nahinumdum ko siyang gipanulti. Sa iyang kasilag na ako. Nga mo'y bunga siya ang gibuhat sa mga demonyo diha niya. Di pa ko balibang. Ug sakit kay handumon ang ikasilak na ako. Sakit na. Ikaw ang larawan sa tao nga may buong sa akong kadungganan. Sa akong pagkababay. Ug ang akong kasilag ug kayugot. Anak ko ihanok nimo. Tugod kay ikaw ang bunga sa ilang pagkasalpahin. Ilang pagkasalbahis ko. Maunay kanunay niyang litukon kung hubog na siya. Magyaw-yaw nga maghilang. Ug mahinumdum sa mga panghitabo niya. Ilang pagkasalbahis ko. Sa ato pa, dili kay usara ang nagbuhat og sinalpahis sa akong inahan. Sa ato pa, dili sa iyon. Nga mahibawaan ko, kinsa gyud nila mo'y akong amahan. Michael, ako. Ngano la? Dili ka pa gustong matog. Musod ko, be. Kadiyot lang la. Oh, la, Palingkuraon ako. Diha lang kaskatri mo, may isulti ko. dali na. Lingkod la. Ang imong Unsa na isulti ni mo la, ha? Ay, ang imong inahan ba? Gipahabwa niya sa iyang closet ang iyang mga besti niya batanon pa siya. Ang uban ipahatag niya sa anak nga dagan nito ding upatring. Ug ang mga mahalon pananglit pang lakaw, pang party, ipahatag niya kang Emily. Gipakita ko niya mga nindot ug mahal ang maong besti, Michael. Mao ba la? O dili kay kana lang, ang uban niyang alahas, ihatag niya kang Emily. Unsa? Mao nga dadag yun din si Emily ha, aron malipay si mama mo. O nga masunod niya ang hinikukman nimo. Ha, Michael, apo? Sultihan ko si Lula. Pero di lang ako pa'y baon nga panihiyon siya kay may ihatag si mama.
Basin og di na hinuon siya mukuyog na ako. Basin og mauwaw. Nganong mauwaw man? Lola, nahibaw ka na si kinaiyan ni Emily. Nga mauwaw mo gito. Basin og makaingon si mama nga. May kuyog lang sa gyud siya nako tungod kay may ihatag si mama niya. Kagustuhan ni mama mo, Michael, aron sa ingon magkasuod sila si Emily. Ako lagi siya ikuyog, Lola. Nagsabot naman mi. Pero di lang nakusultihan nga may ihatag si mama niya. Si mama no niya may baho kung niya na si Emily. Sige, nakasabot na ko, apo. Tungod kay may karbo si Emily mao pa. Kay abi na lang, mukuyog siya nimo tungod sa ihatag ni mama mo. Mao no? Buo na, Lola. Mao nga, di ko lang pahibawon si Emily sa ihatag ni mama. Nakasabot na ko. Pero paniguro akyut ka badani mo ha, aron dili mabaw si mama mo. Oh, Lola. Mga unsa kyo kahang orasa nga ni amo ha? Buntag na iyang klase la. O, di na sa gumiskwila sa hapon aron magkuyog mi din eh. Sige, apo. Og andaman ko siyang espesyal nga merienda kay ting snacks man na. Sige, apo ha? Nalate ko daw. Unya na lang ko manawag ni Michael aron may pawas siya nga ni anak ko. Mura pa'y sapot na mo. Maok ni ana, magpahibaon na ikod. Emily, di ara ko! Nalate ko, Mike. Mudiretso na lang ko sa klase ha. Huwata lang ko. Vacant mo? 10 pa nga klase, begang pa. Sige. Kita ta after class na ko, okay? Ha? Sige. Miss Emily, kadiyot lang. Oh, nga no, Inday? Di ay gipahatag ni mo si Kuya Rafi, oh. Nice nga flowers o chocolate. Tuar siya ay. Sige ha. Amina, ihatag ko nagbalik niya. Ug sod na sa klase mo. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!